Maayong adlaw. Aniana sab kita sa laing episodes atong baruganan, diin hisgutan nato ang mga isyu sa politika, gobyerno o katilingban. Dili lang basta opinion kini, kundili baruganan nga may basihan ug katarungan. Kay diri sa baruganan dili ta magpadag istorya, atong barugan ang kamatuoran. Uban na sab nato ang atong kauban, Joel ug Ruth. Maayong adlaw sa inyo ha. Yes, maayong adlaw, uha, uha. O, diba? Uha, uha, maayong Uha. adlaw. Dito ka na. Yay. So, dito na naman uli kami para sa programang Baruganan para mag-discuss, of course, sa mga, grabe, mga nag-unang mga issue din sa ato ang nasud sa Pilipinas. How are you, Joram? Oha! Okay kayo ko eh. Uh, Okay kayo ko dili pareha sa mga kuan karon no ato ang mga kababayan nga ato lang i kuan mamrut og Chel no. Kuan siya Chel ug root ka ng medyo naa sa sitwasyon nga kuan ba kining butang nato nga ah, lisod no ang ilang sitwasyon tungod ani mga kalamidad no kani si Uwan nga ni atake karon no ni igo nga grabe, bagyo sa grabe gid Luzon. ang yeah, grabe gid ang uwan no. Kita nato Super dyan sa super. Surigao, yeah, sa part ng Negros, sa Camarines, grabe. Kakuso pa lang, wa pa gani ni abot si, I mean, naglandfall, tama no? Si Mm, mm. Uwan, gabi pa lang, grabe ng hangin, grabe ng ulan no sa katong mga affected areas. In fact, no, ang Malacanang nag-anunsyo na og suspension sa classes. So, amping ta guys. Even kaganina Joel, di ba nag-ulan kaganina this Davao City? Abuti na lang ngayon Oo, nag-init na po sa pagkahapon. Okay, so amping ta na. ayan. So, isyu sa ulan unsay uwan nga atong isgutan karon karong adlaw. Kini. Lindot ni nga kuan. Lindot ni nga Mm. hisgutanan karong panahon na kay tungod Maka sa mga pangitabo. makauha ka. Maka syempre. Kaning Para pag uha-uha. Uha. Magka-uha-uha bitaw. ta. So Sige daw. Unsa din na, ma unsa ma, na? ma, Unsa na? maatog yung mahisgutan karon ang mga kanang differences gani ni mga diferensya ba? Mm. Kanang gitawag nila nga BBM versus PRRD kinsay mas andam sa kalamidad. Mhm. Uha. Hmm? Oh, ha. Ha? Kay Oh, kabalo man ta sa tong sa katilingban karon grabe ang epekto sa mga bagyo no. Gikan sa linog, bagyo, apay karon nga mga sa Luzon na pod nga area. Grabe kalitra nga mga kalamidad. So ang atong isgutan karon nga kanang unsay mga differences, unsay mga pagisgot sa pagkahandaan sa mga liderato sa panahon sa katalagman. So, siyempre makumpare man yun nato, di ba? Ang liderato sa administrasyon kanhi o karon. Unsa may inyong mga baruganan ana? Kay kada panahon sa bagyo o kalamidad, mas makita nato ang tinuod nga klase sa liderato. Pero kinsa may epektibo? Si PRRD ba nga naila nato nga on the action gyud na always sa ground zero, no? O si BBM ba nga focus lang sa coordination og interagency response? Unsay mga baruganan niyo ana Rotog Joel? um, makita na to ang example no sa nahitabo sa Cebu nga grabe Mm. ang baha no. Hundreds naman siguro ang nangamatay no tungod sa massive yun nga flooding nga nahitabo dito Mm. no. Kanang murag unexpected ba nga ing ato di dako tong baha no. Mm. Daghan mga komentaryo nga dili unta mo abot ang ato kadaghan sa nangamatay kung andam no ang ato ang gobyerno kung gipaandam sa gobyerno earlier or ang ato mga local government units. Well, as to sa mga local government units, kita manggod dependent manggod no ang kita mo dependa sa ato ang presidente, mo dependa sa mga LGU, depend sa national. Pero yes, tama ka. So naay comparison sa leadership, no? Management when it comes to kaning
kanang mitigation siguro no sa kini nga kung daw nay mga calamities nga makita mo gud nato kung una panahon ni former President Rodrigo Duterte nga wala pa ang moabot pa lang no napalay forecast no nga mahitabo nga naibagyo nga moabot nag-convene na makita gid mo dito sa Malacañang nag-convene na katong mga concerned agencies na sa Presidente Duterte so kung sa to mga ah, dapat nga ma-mitigate nato tapos ato mga i-meeting niya karon mo gud ang nahitabo murag napansin sa mga tao napansin po nato nga ang kining unta ma-mitigate no ang impact no sa kining kalamidad kanang o maminuusa no ang impact sa kining kalamidad makita nato nga diha na mo aksyon diha na mag-convene diha na istoryahan ang problema kung naanay problema no diha na hisgutan kung naanay nahimong epekto sa kining kalamidad o sa proyekto o sa kaning kalamidad so epekto sa kalamidad so diha na in fact kung nahitabo sa Cebu di ba remember nimo 3 days after nga nahitabo sa Cebu dito pa nag-convene no ang kuan ang Malacañang o katong mga concerned government agencies nganong dugay nya nganong naanay andyan na yung resulta ng baha andyan na yung grabe na ang mga matay o grabe na ang epekto properties sa agrikultura infrastructure tanan-tanan ang epekto nganong ang masawayan sa tao nganong after 4 days after 3 days after 2 days why not magkondino na forecast naman na naaman ang pag-asa di ba able man kayo ng pag-asa nga makahatag ka-deliver sila nga report na forecast Mm-mm. like for example kining si Uwan no forecast na nga moabot nga major sa paning ilahang ingon nga super typhoon gabi ka mangkas nga bagyo so kadto pa lang pagbaha nga nahitabo sa Cebu dapat natutukan na gud to siya di ba natutukan usag atong bagyo to Tino epekto sa Tino dapat kadto pa Bagyong lang Pino. daan na hisgutan na kung di na nimo at least nakapangandam na ang tanan, di ba? Nakapangandam na ang tanan. Di kay mo action ka na anang humana ang insidente. So dapat kanang sa layo pa o sawa pa nakita mo ang insidente, magbuhat ka na og kanang plano unsay dapat Mm-mm. buhaton, unsay dapat preparation nga ma-manage no unya ang epekto. Well, sa bagay kini nga nature di naman ta wa naman ta masayod sa ato ang Mm-mm. kaning kapanahunan nga Mm. mukalit baha mukalit ulan ana ba so Mm-mm. ayun balik gyapon ta dito sa flood control remember nangita si Pambari 4 sa iyahang sa 26 billion nga 26. Mm-mm. flood control project o asa na karon ang Mm-mm. flood control. Pero kato sa nahitabo nakita nato ang epekto sa katong Pino pati yung dakuha. Nag-apaw-apaw gid ang tubig. Pero Mm-mm. to asan ang mga flood control dito nga bahina. I think ang preparasyon dapat ahead of time dili siya after sa insidente na. Sa pagplano ha, I'm talking about sa planning kuan ba planning Strategy. stage no. O Mm. yan kanang planuhon ang sawa pa ug syempre dito sa epekto na unsay dapat na buhaton. Mm. All right. Uha, So, uha, uhay. uha. Uhay. Uhay. Sulabad sa karon ang flood control, Oh, ayan pa, di ba? murag nagpakita na gyud ang kalikasan nga ang unsay resulta sa ilang mga project, no? Pero Mm-mm. although wala man gyud makapugong sa katalagman kay di man nato na kontrolado, di ba? Kay Di ba matud pa nabasol pa perilous time shall come man gyud. No? yeah. So, Pero nabasol pa ganito mga mining no nga tong unang mm, business mm, man dito ang mga mining operation din na sa Cebu, province of Cebu. Onya. So, ibasol ang mina. So, maningil na gyud siguro si kalikasan. yes, tinuod na. Nature, uha, uha. Uhay, Joel, go ahead. O tama to giingon ni Ruth no about sa kuan ba preemptive action. I think kinahanglan gyud siya og total overhaul sa atoang balaod regarding sa kini bitawng disaster response nato. Ang response nato not necessarily during and after kundi prior sa arrival sa well of course ang linog di nato matagna pero kaning bagyo days pa lang
kabalo na ta kung asa ang Mm. iyahang Igo. punteriya. Mm. Oo. So, kailangan na to i-overhaul. When it comes to preemptive evacuation, dili siya pwedeng preemptive evacuation, igo lang siya sa papel, igo lang siya sa sirin-sirin. Kailangan yun siya i-enforce. O ang tanan nga magsupak-supak, dapat manubag. Now, pareana, no? Kita daghang kay tag mga lugar nga bahaon, prone siya sa baha. So, pag maingon ang authorities nato nga mag-preemptive evacuation, dapat mag-evacuate ang tanan. Dili kay ulat pa sila nga ayha na ang calamity, no? Nana calamity. Mm. Importante, mo nay lisod ba ug ang gobyerno ay mo kahadlok pag mayon tag preemptive evacuation, evacuate na kay nag-preempt pa man mo. So tagalon na lang to na Mandatory yun. preemptive. O tagalon na lang nato na ihimo na lang nato nga kwan kaning mandatory Evacuation. kung gigamit mo ito na itong term Force. of forced evacuation. Usually ang forced Force. evacuation Mm. diha na nga naa ang disaster. Dapat Ah, before pa lang, ahead of di time. ba? Ahead of time. And you construct a lot of kwan kanang mga shelter Tents. para sa mga Mm. evacuation o kanang mga evacuation center. I-strengthen nato, ligon siya nga makasustain. No mo na Mm. common nga problema nato eh. So bang nasod makadungog ta nga like India, 100,000 residents sa isa ka state dito gi-evacuate nila due to kwan kining cyclone, no? Bagyo na diri sa tuwa. So kwan siya kaning evacuate nila. So minimize effect sa casualties compared sa tuwa nga mabulaga tanan. Mm. So I think kana i-consider na siya sa gobyerno, no? Nga nga policy ba nga himuon nga na hadlok sila nga mo implement ug unsay dapat i-implement. Imingon sila, what if dili walay dako nga flooding mahitabo? Kitay basulod sa mga tao dili man ingana, no? Mo may mindset sa uban nga mga politiko, hadlok sila. O asa nila pakaon, ready ta. Dapat ingana. So dapat ako kinahanglan siya nga naay kuan ba kaning political will ang ato ang nasa gobyerno. It's either local, Mm. provincial, municipal, city, barangay, pag-ingog, evacuation na siya. Wala na distinction nga preemptive Mm. evacuation. Naging problema ba dito sa Cebu ang announcement na dapat mandatory or preemptive evacuation? Or na ba yung mga anunsyo dito nga I'm sure no? nga naay mga nana sila yung mga anunsyo. Naaguro. Kuan man gud ba no? Kay ang mga residente nga naigo sa baha, kuan siya kaning dool ra siya sa suba. Tapos na po yung mga creek, no? Katong may mga Oh. creek gud nga mga areas. Muna na remember na ako katong 2011 man siguro to ang sendong, no? Kung wa ko masayop 2011, bagyong sendong dito sa Cagayan de Oro. Hinay man ang kuan ato bagyo. Mm. Gigukod-gukod gani itong bagyo diri sa Davao kay gipangita sa mga taga Davao asa naman bagyo an moagi diri giingon nga moagi Davao del Norte wa man moagi. Naka-signal number 1 ang Davao City. Davao del Norte naka-signal number 2 atong panahon na. Wa man moagi. Dito man niagi sa unsa na ni Tipasman. Pero hinay ang hangin dito sa sa Cagayan de Oro, ang ulan mo'y kusog dito sa Bukidnon nga iyang gibuhos ang tubig. So di siya makaya bisan paglapad sa suba sa Cagayan de Oro, gilampor na sa ang tanan ng mga balay nga naagian. So the same ana bakit dili nato matansya kung unsa kadako ang volume sa tubig nga naa sa gibuhos sa ulan, no? Yes, Ay ibuhos sa ulan, ibuhos sa bagyo. So kato siya na niawas to kay dako kay ang volume sa tubig gagikan sa bukid nga ang bukid dinha nga grabe na mga development, grabe na mga subdivision, maingana. So pag bunda ka na dito sa ulan, buhos dito ang ilang suba kay kipot man.
So mo nay resulta dinha. So Mm. sa pangutanan ni Archel, asa ang unsa ito Chel, asa ang preparation nga mas Epektibo ah, isip usa ka leader, oo, ah, oo. i-compare na to ang preparation ni kanhing presidenteng Duterte o kasalukuyang presidente. Unsa ilang mga kanang Kalainan. differences, kalainan, oh. Di di na lang ko mo compare Chel, pero ani na lang, read my lips. Kulang gyud, no? Kulang. Kulang gyud ang pagpaybalo sa pagkakaron. Kulang. Kanang Contingency bang kung plan, ikaw, wala. no, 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 ang ako pasabot, isip usa ka leader, Mm. kinahanglan ikaw ang magdala eh. Na kay Mm. command sa imong mga tao, di ba? Pag mo Mm. gusto ko nga i-evacuate natin lahat ng nasa danger zone. Nakay Oh. boses, kumbaga. Na dapat kung gustuhon nyo or dili, hawa na din na. Karon Mm. pa lang kay kusog ning bagyo. Oh, himo na siya mandatory dili kay Mag-ano gid bulato lang tao pa. mag-ano Late gid lagi sa mag-depende gid sa kuan sa leadership ba sa leader o mag-reflect na Leader. siya sa imong leadership. So Hmm. kana siya akong kuan ba nga lesson na siya sa atuang administrasyon sa pagkakaroon nga kinahanglan siya nga mulihok gyud nga kanabang tan-awon niya ug unsay possibilities. So what kung walay mahitabo nga ingan nga flooding, di ba? Hmm. 'Di ba kung safe ang tanan nimong tao ay problema. Total naman tay Mm. pagkaon. Ang Naman importante yung tay disaster importante nga preparedness. preparedness sa government. So kung Hmm. kulang siya kinahanglan nato imo na balaod. Mao bitaw nung Ini-enforce. saway sa mga taga Cebu nga 3 days na dito pa sila nag-convene niya na grabe na ang lawak sa epekto sa ni Tino. Unya prior to Tino, grabe naman ang anunsyo sa pag-asa na mo abot. Ngano wala man nag-convene dito ang national government, no? Ang chairman sa atong NDRMC si Kuan si Marcos. Wala niya to gi-convene tong mga concerned mga government agencies paano somehow ma-mitigate lagi no move on o magamyan tong ma-lessen no ang epekto kung ing ato man nakita lang to kadako gid grabe man gid tong baha no sa Cebu grabe ka massive kung ing ato siya unsa gid ang kining kaning response no sa kining gobyerno pag-abot ato pero iba ang komentaryo sa uban nga too late na no ang gihimo sa gobyerno tungod kay wala gyud somehow nakapangandam kay murag ang mga komentaryo gyud wala may naabay evacuation klaro ba ang evacuation area nila dito murag wala man pero speaking of kanang maningila gyud si kalikasan dako na kaayo wala man gyud nakabalo kung unsa tong tama tong imong Joel na ang volume ba sa kaning sa Tubig. ulan. For example, Mm. diri gud sa ato sa Davao City, kita di ba? Kung tagkuulan, bisig init diri sa Davao pero grabe ang ulan dito sa bukid nato. Pag abot na buhos ana di sa Davao City, wala man ta kaingon ta asa man tugikan tong tubig pero gikan sa bukid nga nag-apaw na tungod sa Yes. kada kung grabe yung kusog sa Mm. ulan. So yung ana ba? So kinahanglan na gyud karon tungod kay kaning epekto lagi daw sa climate change, maningil pag ang kalikasan, nature nato. So kinahanglan niya na gyud nga mangandam na jud ta og kanang maayo. Nature man gyud na siya dili naman yung sila nga i-blame nila sa climate change. Kay even before nagakahitabo man nga mga flooding, Mm. di ba? Ah, wala lay Facebook sa una. Wala. Di ba mas kwan lang karon dali ra siya makalat kay na Facebook karon pero sa unang panahon nga naman baha man perminti. Kanang Manila day kaniadto pa man ang 18th Na century na may mga na ko report. na baha. Oy, tuuna na gud nang gig tuuna pa Oh, gud. Pero karon ba ang kanang impact gani like example lang gud nato sa Cebu. For sure, oh. first time na nila naka-experience ng ato na gid ni halos mo abot na sa atop sa balay, di ba? Dito sa tunga part sa Liluan. Halos sa mo abot pareha to nahitabo diri 2011 dinhi sa may bangkal no matinapangi nga ang tubig grabe ang flash flood no halos maabot na sa atop sa mga subdivision
So nga na ba nga so ayun no daghan na nga matay. Pero kana gyud i-strengthen gyud na kung sa kaning like sa city planning nga maghimo og balay kung naay creek dapat wala jud distance pila ka metros ang layo why tukod ka balay. Oh, Which is ang tama na siya. ang ginahimo gyud stricto kaayong city. Tama na siya nga ano kanang dili na siya kuanon ba like for example kanang isa ergo ako di kung diri sa Davao atong isgutan na kay para makasite tag example nga maayo ug ako din na i-clear ko na taga clearance nga 30 meters gikan sa dike gikan sa riverbank pa sulod no para naay siya allowance ang suba nga muhubag siya kanang mo awas ba nga wala siya maigo nga mga tao. So dapat ang ako mo nakita dito sa ila sa Cebu naay kuan kanang negligence sa part sa kung kinsa ang authorities nga naghatag og clearances sa pagbutangan ng mga subdivision nganong naa din ha duol sa suba og kanang agianan gyud siya sa suba nga karaan no nga kada bang kuan na siya nang mura na siya og kanang kurbada sa murag zigzag sa nga parte sa suba na may mga balay didto unya na pay mga portion didto nga nikipot ang suba tungod sa kuan kining nanay mga development sa area. So kinahanglan ni siya og kuan ba total overhaul sa policy sa government no. Kung ako ani mo nilang urgent nga kinahanglan siya nga i-revise ang tanan nato nga mga balaod. Tanan nga sapa whether creek na siya, kanal, suba, major rivers, kinahanglan na siya na i-clearance nga tagag allowance ang suba tungod kay iya gyud na siya nature gyud na siya kung kaniya to maingon ta nga walay mga casualties kayo because gamay rang nag-occupy kanatong unang mga panahon sa mga duol sa suba karon daghan na dili lang maingon tag mga squatter kundi dili pati na mga subdivision nang squat na din na sa mga duol na sa mga danger zone. So kana mo'y dapat nga i-resolve sa ato ang government o dapat dili magpalamya-lamya ang gobyerno kay kung naay failure sa local at least ang national dili sila basulon sa mga tao. Tanawan ang naitabo karon sa Cebu. Ang city karon kung apply kag housing once nga ma-identify ang imong area nga naa siya makita nila no sa kaning survey nila nga naay creek bisan og kanang sa tawag kanang creek or kanang agianan no sa kanang tubig bisag uga na siya bisag wa na siya tubig the fact nga kung ma-consider na siya nga kanang creek or agianan sa tubig kung mag-ulan agianan sa tubig ana creek gina siya og dili gina wala gi i-build nga houses din na dapat distansya jud kapila ka meters both no side by side nga na pod ka stricto ang ato ang city well tung unang panahon no siguro expect nga moabot tas panahon nga magbaha-baha na gyud maayo murag nahitabo gina nga ang mga creek di pang tukurag balay naapay mo patong ang creek mo patong naapay balay mo patong sa creek yung mga anak bitaw pero karon nga sa nahitabo sa ani na ang kaning kalamidad no nga mahitabo so stricto na gid pod kaayo ang Davao City pag abot sa kining mga housing no mga projects kung dili dili jud siya pwede o dili pod mahimong ibutang no ang mahimong mapiligro ang kinabuhi at least no ang kinabuhi sa tao so kana pod ang kuan sa city nato stricto gid sila. Isa pa sa nakita nako nga pinaka-effective nga flood control dili man ang mga dikes o kanang mga revetment sa mga suba. Ang pinaka-importante nga kuan nato is reforestation gyud. Pinaka the best gyud siya unya dili gyud na pailabta ng mga bukid nga mga tag-as kayo nga kuan kanang like for example nakita nimo dito sa Cebu maigad gipampatag ang mga nakita ba niyo to sa mga aerial footage? Grabe. Gipatag ang mga bukid. So ang tubig dito wala na. So kinahanglan nato reforestation. Tanuman na din na bisag unsa
Nganong daw gang nature tagaan ninyo og chance ka makatubo siya iyang kagaling. Bahalag di ta mananom dito kahoy, pasagdan nyo na nga walay development kay mo na ng mga bukid. Muturok ng mga mansanitas din na, way problema. Muturok ng saging din sa bukid, bagay di muturok ng saging dito. Bisag unsa nga mga tanom para lang mapugnan ang ang mga pagba sa ubos. So Or walay landslide. dapat Kaya oo. gani Joel no, kanang kuan, kaya gani kanang importante kanang classification sa kining yuta, ano, kung agricultural gina siya, dili siya pwedeng mo ang residential, dili na siya pwedeng puyan or mag-build ka og balay din ha mo ang housing. Kung kining kana strict jud pud kayo ang city ana, kung kaning industrial gina siya no, kung kani karon murag uso para dito nahitabo sa Cebu no, katong bukid gipatag, so for sure ang katong agricultural gi-reclassify nila ang yuta sa kaning commercial para makahimo sila og mga, so ang ending, so wa na gikalutsan ang tubig, wa na mo suyop nga tungod kay pamutol na ang mga dagko nga kahoy. Siguro makaingon pud sa city ngano man ang wa na sila, ngano di man nimo i-develop ng pakibato, ngano di man kulang sa development, nganong marilog wa pa kayo, pero ang yuta is classified siya sa nga agricultural nga, meaning di na nimo pwede nga tukuran og balay din ha, or else mo na ginaingon din ha, mahitabo ang ang kini mga pagbaha or kini nga mga iyan yung grabing pagbuho sa tubig paingon din sa ubos. Mm. So ana ba, so well mo ana ba sila nga dapat ang development is kuan kanang ang development mag-una ana sila no, pero di pud pwede nga kanang sige lang kalag develop unya na daot na diya nga to environment, ana ba, so dapat go hand in hand silang duha. So kung di pwede, di siya pwede, kung daghan maapektuhan, so di siya pwede, ana ba. So kaya very good din sa Davao City kaya wala gid allow ang mining operation, bisan mag-explore ka, exploration ninyo wala no. Okay, so uha. So Uha. yeah, Serious so serious na Marcel. kayo inyong mga kuan. Serious na kayo. magprepare ka dili na ko ang Bitaw. epekto sa kini nga uwan no, bagyo uwan. So Ikaw, Marcel. tinuod bitaw. Mo naman to akong kuan ang katong gitawag na to nga mga comparison sa ilang duha, pero dili bot pasabot nga kanang ikaw leader karon, ikaw mo'y manubag sa mga kuan apan di man gyud nato mapugnan ang kalamidad, di ba? So ang tinuod nga leader dili maghulat nga moabot ang kalamidad, kay daan pa lang dapat nakaandam na, di ba? Ang plano dapat klaro, ug ang forced evacuation sama sa giingon nimo Joel nga ipatuman kung katuyuan mao ang kaluwasan. So apan kanang dili lang kini trabaho sa usa ka leader, kinahanglan sab i-amend or usbon pod nato ang balaod nga aron mas lig-on pod ang atong disaster preparedness ug mas paspas pod ang aksyon sa panahon sa katalagman. Kaysa tinuod nga serbisyo publiko, ang pagpangandam ug aksyon mao ang baruganan. So unsa pa inyong ikadugang? Napa mo ikadugang Joel Ogrot? Wala na ko Mensahe lang ikadugang sa kay President, mura na to. ano na lang ko, BBM, uha. Bitaw wala man ni sa pagpanudlo nga kinsay sayop sa maong kaning katalagman karon, kay syempre nature man di ba? So ang ato ala nga mangandam ta, no? So mao ka na among baruganan, og ayaw kalimot sa pag-like, share, follow ug subscribe at Baruganan sa Facebook ug YouTube aron magpadayon ta sa pagisgot sa mga isyong angayan barugan. Uban si Ruth ug Joel, ako si Kasamang Chel. Maayong adlaw. Uha, bye!